Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to, Ginoo, sa to? Kita o lagi na ang gihuna-huna agod ang gipanghatag man gahapon. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Nya tinuod ba ni o dili? Ang Pilipinas karon lungsod bas Ginoo, karnero bas Ginoo? Kinsa man ning karneros Ginoo, matud pa niya sa to ebanghelyo, naminaw sila sa akong tingog ug nagsunod sila nako. Gahapon dunay tulo ka area dinhi akong naagian nga traffic kaayo. Ambot kinsang tingog ang gipaminaw ato. Perti daghanang ga-parking motor. Diha dapit sa may Kogon, agi ko diha galisod kog agi. Ngadto mi padong sa Wigis kay naay misa. Pag-abot na sa unahan sa Grand Mall, lisod na sad kaayo, sa glapad ang daan, kay daghan gyapon kaayo dasok. Naay gate didto nga murag yung huot kay mga tao, murag lampinig, huot kaayo. Nya gikan na sa ko didto sa Wigis, padung ko syudad kay nakoy misa to alas 6. Gawas nga naglisod mi anang Grand Mall pag-agi. Abot sa datong may Petron anang may dapit sa eskinas Amara. Lisod na sad kayo iagi kay perte gyapon daghanang motor. Diha na mamaor gyapon ay muragit gamay nga manood ditong tao. Nakunsa ka na sila diha? Nagmisa ba kana? O nag-prayer meeting? Gidili man ang pagpanghatag, di ba? Panahos eleksyon? Gidili na oy. Mabita na nga doon natin pagya-pagya nga, gidili naman ang pagpanghatag mga few days before election, labi na mga 3 days, 2 days before, kinamangay na kuno. Kadto dili kinamangay. Public yun. Any semblance of vote buying, gidili gid na sa atong kumilik. Mabitang gipahunong tong 20 pesos nga bugas, kay murag peligro nga maaan nga vote buying. Nganong nahitabo man katong inato, kinsa may gasulti ato, ang Ginoo, ang atong good shepherd o ang bad shepherd? Ilingya imong tupad. Yung naapil ka? Naka-apil ka atong huot-huot ingo pader? Nyawa raman da ito dinhi. Doon na pa da daghang lugar. Ambot, o di ba katutibok Pilipinas? First time in my life. Kay ako, pirmi mangyog kong kanang apil anang sisimpel. Karon na, magitay sisimpel. Gani, sa una, dito po ko sa Guadalupe, usag yung ko sa mga main organizer anang sisimpel. Usag na sa orientation sa sisimpel, nga inighunong sa kumpanya, maniid na ang mga sisimpel kung wakbay mga vote buying nga nahitabo. Nya i-report ngadto dayon sa authority. Hangtod na ginas eleksyon nga wakay vote buying. Ana, mo na bantayan. Nya any semblance of vote buying i-report gyud. Mo nas una di ko kakita ana kana maghinatagay. Wow, karon hinatagay kadi man to vote buying pader, tabang man tos mga kabos, any semblance lagi. Ana. Og ngano ang atong kumilik ni tugot man? Kumusta mga atong kumilik karon? Good shepherd or bad shepherd? First time sad na sa social media nga 3 days ago hangtod gahapon dunay na nagrally dito atubangan sa Comelec dito sa Intramuros, pinanguluhan ni Attorney Glenn Chong, kanang isog kayo nga advocate sa for clear, for honest and sanang kuana na transparent election. Supporter na siya ni President Bongbong Marcos gikan sa 2016 hangtod 2022. Nya paghumas eleksyon nibiya siya kay iyang nakit-an kuno
nga naay anomalya nga gihimo ang maong administrasyon. O karon nagsinggit na social media kakita mo ana, nagsinggit-singgit siya dito, giingnan niya kumilik, ginganlan pa niyang chairman. Mga tikasan mo, nag-anomalya mo, i-public declaration ko ni nga nanikas mo, mudawat mo bayad, ikiha ko ninyo, i-challenge ta mo, ikiha ko ninyo, kay adto ta sana? Adto ta pakitanay sa atong mga ebidensya dito sa korte. Wa gyud kuno nikiha niya, sugod atong 2016, kasi gina siya siyagit ana. Wa gyud kuno nikiha niya hangtod karon, ambot ka ugma. Basig na imukiha ugma. Nakaingon ko ba, first time ni nga eleksyon nga naay nang hitabo nga ingon ani, nga ang kumilik i-challenge in front of its door. Naa dito ang nagrally niya, i-challenge sila. First time sa ni nga makakita ta nga naagyoy makita gid nato nga naghinatagay. The question is, ang atong Pilipinas karon, lungsod pa ba sa Dios? Karniro pa ba sa iyang panon? Diyos nun paghaning buhata? Inyong paminaw. Unya kung dili ni Diyos nun, unsa kay mahimong resulta sa atong eleksyon? Karon, kining midterm elections. Kung dili na ni Diyos nun, unsa kay mahitabo? Muna, the challenge is, go back to our good shepherd. Maminaw taniya. Nindot kayo ang atong simbahan. Nag-elect og bag-ong Santo Papa. Na-elected ni atong May 8. Unsa may gibuhat sa atong eleksyon sa simbahan? Aning leader sa tibok kalibutan nga Katoliko, nga 1.4 billion Catholics. 133 ka-cardinals ang nagpili. Unsa ilang gibuhat? Nisod sila sa Sistine Chapel. Ug wa na gid sila communication to the outside world. Bisan og cellphone, wa tanan. Didto sila sa sulod. Nagtupad sila lingkod pero way kumpanyahay, way hunghungay. Naa ang mga prayers, nagampo sila. Nya humag-ampo, butasyon. Nya inigtan-aw sa number 1 og nakaabot og 2/3 sa 133 cardinals nga voting with voting capacity, daog na. Kay 2/3 may gikinahanglan. Ni aso kuno to, itom ang aso. Pasabot, ang unang balloting, wa kaabot og 2/3 ang number 1. Sunod, ni aso, puti na. Pasabot, nakaabot nag 2/3. Na-elected na ang bagong pope. Way kumpanyahay. Way hinatagay. Way gastuhay. Unsa may ilang gigamit? Pag-ampo. Muna karon mga igsoon, mag-ampo ta para ugma. Nya ikaugma, mag-ampo gyapon ta gikas buntag, alas 5 buntag, kay musugod na magbutar ang mga tiwasonon ana, alas 5 buntag. Hangtod na nas alas 7 gabi, mag-ampo ta. Kay ang yawa, purting paningkamot to snatch the truth. Iyang kawaton ang kamatuoran, nga ang konsensya sa mga katawhang Pilipinhon kawaton sa yawa aron ang mulingkod diha ang wa nato pilia. Ang mga tikasan mao'y mulingkod, ang bunga sa pagpanikas mao'y mulingkod, og kay bunga mas pagpanikas magsige ra gid nagpanikas hangtod malusno ang atong nasod. Muna mag-ampo ta nga ang Ginoo mo intervene niini karong atong kahimtang, kay murag dili na normal ang dagan karon sa atong eleksyon. Ambot ka mo, ginormalan pa mo. Ako, di na ko, wa na ko normali ani. Doon na na'y abnormal. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad, ing na normal pa ka? Normal pa? Ala,
Magampo ta mo na doon natay si Simpel dinhi sa atong parokya, mga 200 na kabuok atong volunteers nga mo serve dinhi sa 5 ka polling places. Na ay mo serve sa Voters Assistance Center, nya mas daghan gyud atong gigahin nga mo serve isip mga prayer warriors. Magampo kining atong Adoration Chapel dinhi ato ning gamiton, magampo ta kay di na ni gubat between Filipinos, but Filipinos against Satan. We are the Catholic country in the Far East. Proud kay taana. Muna ang yawa, iya gitang gubon. Aron ang atong nasod maguba. Kuhaon niya ang atong gitawag og belongingness to the Good Shepherd. Munang naingon si Kristo, kung maminaw mo nako, magsunod mo nako, dili kamo makawat gikan sa akong kamot. Walay makaagaw kaninyo. Pero kung di na ta maminaw sa Ginoo, di na ta magampo, dali ra kay tang labnihon sa yawa gikan sa kamot sa Ginoo. Ug ibalhin ngadto niya. Kumusta man ang atong mga mothers karon? Good shepherd or bad shepherds? Uy, mga mothers. Good shepherds mo, bad shepherds. Kanang mga mothers nga magsigig marites. Unsa man na sila? Good shepherd, bad shepherd. Kanang mga mothers nga magsigig pangasaba sa mga anak, mamalikas pa, manglatos pa, bad shepherd, good shepherd. Kamo na late ko na. Kanang mga mothers nga dili gustog daghang anak, gusto ra gyud nila duha ra gyud kabuok, nya gamit deg pills, palaygit, ayudi, kondom ug uban pa, apil ng abortion. Bad shepherd or good shepherd? Kanang mga mothers nga magsigig pakulor sa buhok. Good shepherd, bad shepherd. Sige kis-kis kilay, dugay kay mobiya sa samin. Good shepherd, bad shepherd. Aka mo nalay hukom, ana. Basta ang good shepherd, mao ang Ginoo. Ang maminaw niya, mahimo sang good shepherd. Sama nila ni San Pablo, ni Barnabas, sa unang pagbasa, nahimo sad silang good shepherd. O gidumtan sila sa mga tao, pero nagpadayon sila. Gani, sa ikaduhang pagbasa, ang nagsunod sa good shepherd, gipang martir, pero tua sila sa langit, countless of them, wearing white garments. Pero nipadayon sila. Busa, ugma, makita nato kinsay good, kinsay bad shepherd. Og kamong nakaapil aning ni arong sige pahuot-huot aning mga naay panghatag, I hope you change your mind. Ayaw mong pahigot ni anang ilang gihimong instrumento kunuhay aron mo daog. Gamita gyud ang Espiritu Santo. Gamito nato ang Holy Spirit. Money cannot buy conscience. Cannot buy conscience. And money cannot solve our problems today in the Philippines. 16.6 trillion pesos ang atong utang karon. Nya napagi-utangonon nga at least 1 trillion. Maabot na nig 17.6 trillion ang atong utang at the end of this year, more or less. Ang tanang Filipinos, apil na ng batang way buot ngayong gidada, nagpasa na nag-share sa utang nga at least 140,000 kada Pilipino. 140,000. Makabayad pa ka na? Wapa man gani na trabaho. Unya ang nagtrabaho sad karon naputos naman sa utang. Unsaong pagbayad ana? Kung wa tay leaders nga tarong hugno kita ani. So mangita tag mga leaders nga Diosnon kana bang nagsalig sa guidance of virtues, nagsalig sa guidance of true and faithful honest service. Kana bang mga leaders nga anda mag-antos para sa kaayuhan sa tanan, dili anda mo paantos sa daghan aron lang mahayahay silang pipila. Mo na atong pangitaon unta.
And hopefully, makakita ta na ugma. Suportahan nagpag-ampo ug atong kalig-on sa pagpili. Manindog na ta mga good shepherds. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagampo